kay ko. Ha? Kaya mo man. Kalibangon ka? Kalibangon mo lang. Bay, tana bay, mga CR. Sige, ato ta sa unahan. Tara, ato sunahan. Okay, tara. Ano naman ninyong kaban? Mura man nagigitik. Unsay gigiting taon, kalibangon man ha. Bitaw, ganiyara ng kalibangon. Nya to. Unsa man gituyo ninyo? Naaray ba mong siya? Barado ra ba na? Ti. Ti mo luto ti. Pasero ito ti. Huwag yung may kalaoy. Na. Saon maluoy man gud ninyo, pero wag gyud mi mahimo ana. Saon man, barado man ang amo siya. Aw lagi. Tana mo. Kikalibangon na kay ko. Sige, tara. Ma'am, asal siya diri, ma'am? Ha? Kaya naman. Isa may problema. Ma'am, kalibangon mo niya mo kauban, ma'am. Mo bitaw mo? Ma'am, maluwi ka. Bakit na kita buhagay, ma'am? Kung saan may pabuhagay, buti pasabot. Ako inyong problema ako na yung sitwasyon ron o kalibangon mo. Napangita mo paagya sa pamanglibang. Patay! Kaigit pa ni ron! Ha?